Good morning guys! Today is November 20. Di ami karon sa sentro sa Hagna. Mo ni merkado sa Hagna guys, pero padung na pud mi mo uli. Ganahan ko danilang merkado kay na ay maku kaadjong kalamay ug makita mo na kalamay na sunahan. Na gisangkat ar ka maku kaadjong before wa pa ni. Karon pa ni. Mao ni ilang merkado na, gwapo na pud. Diyan na sila ay McDonald's. Ako mag-crave ko fries sa McDonald's kaya hamon ang paborito lang french fries anhi mi mudong sagna kay mo may deu ari mining tipas guys kay sa mayana mi magagi kay tanaw putag view grabe mang view harito agian kay daghag bungtod ba arang kabugnaw bisag init ang langit bugnaw pamati kauban na karon ng huli kay si John Mark nagsimayor ja tapos John Stevie sa likod sakay ni Jerome kakabagod gud ani guys kay dag heavy bit na yung mga tent na yung mga bag ga full face helmet mis undoy basta mabiyahe na migladyo-ladyo mag full face na gajud mi di pa kumpiyansa so gud nagkalamig view nangita pud mi kahapitan daan ni kay sadyo pa man alas 8 pa mas buntag nangita mi kahapitan nga atong i-vlog karon kanang mga nice bitaw nga spots awa naman yung bungtod garbing na isa kaadyo so karon guys na ami nalabjan dani nga spot so tara to ta kay ron na talog na ka ni asa man ha? Nakalabay may signage nga Lunoy Cold Spring daras barangay Lunoy so mo ni atong asudlon karon kay wa pa kukukaan hida ning lugar ah. Para nitog araw ko padung nagto. Lunoy Elementary School naman eh. May araw bitaw dito padung tipas. Wrong turn ng mga kagwang lahi man mga gitipasan pero dai araw padung baliswa nga libat na. Diyan nami guys, padung na Jenis Lunoy Spring. Guwapo ra ba ka view, maagi ani mo kapaskan danay bungtod, makita ni mo sa akbang. Arang kapayak ang pamumuhay dito. Grabe simple ra kinabuhi dari, mo dyan naging countryside life jud. Mo na ni guys ang Lunoy Cold Spring. Mangutana pa mi daning makasud na mi dani nga namay nakadagpak dari nga hagnaanon ra kuno due to pandemic, mangutana pa mi. Nakani nakadani sa una jon? Mo man din nakatuod ka. Grabe kisa ni Dunsun, curve ka ito. Bagtunat. Dayor mi guys, lamig dito na. Lamig dito. So manipurma sa pool daari sa Lunoy Spring na ay washing area. So pwede siguro itong manglaba kaya naman pinanglaba to magtuwad-tuwad. Para na guys, sa ilang karsada, ug mudong ka dari, okay raman, di man lisod. So di ka kaadyo maglisod ug maari ka. Di as undoy, kadua-duha pa manig maligo pag di. Kaya wala naman ni ilisan, maligo ni di na ni mag-brief, ni guli. Pero sure, kung maligo ka ka na ikag manis tubig dari ug gabusagak. Lami ka adyo. Hi guys! Pwede tasukan ng tubig. Oh, isang GoPro nito. Wow. Mga bre na. Dami sa Lunoy Spring, mga ligo sila. Ako di ko maligo kay tugnaw. Cold Spring, tugnaw. Ni view, gwapo man pud. Ako sa jag pool. Pero di ko maligo kay ako smooth magsamsam. Nabag. Mugamit ko no sila og underwater camera kanang tuwan, di mabasa. So sila kay mag-swimming ba naga ko maglaroy-laroy. Para na guys, mo sa pinakalami nga part, busagak. Wow. Don, pwede na dari mo tambog oh. Napawra. Nay hagdanan daris unahan guys, nay tetayan, mulatay tadani. Daris ubos ko sa gyapog pressure basig padungnis mga kabaskan. Pero ganahan jud ko magtan-aw daring ibabaw ba kay na nagagas-agas, lami jud siguro na magpatungod. Jadi man pud hadlek kay gamay ra man pud si Jang gabusagak. Malingaw jud danig magpahumo-humo ko na pero di lamang kuron sa maghumo-humo. Sunod na mo balik ko ni. Tinogdan ko na eh. Ha? Kuya may lang tinogdan kay. Kay? Kuan ra gikan ba? Nangana da muragaw. Murag nagkuka bra. Ag tanawa na isang tubig daghan sa isang gigawasan na to gamay ra. Mo ba? Nga to naman gingat to. Ato to source gud to? Oo. Mo ba? Ati nga lagi ko. Kuyaw day ni. Ag isang gawasan eh. Daghan man. Ara bitaw ka abundag tubig oh. Abunda ka jug tubig, gamay ra day ka jug source dani, gamay rang buho. Gamay buho pero kusog to pressure. Siguro. Mura ra gadto ingat to ah. Dili sa budaran.
Ayaw pag brief maligo, kurunto. Ayaw pag brief maligo, kaysa mabasa ako kapil nimo. Pag short ra maligo, kasi muli-li na imong lisik. Kagwanga ka. Among-amongon ko nimo basag brief pag biyahe, maapil ko ka basa. GoPro gigamit ni Dyan. Wow. Kusog kag pressure oy. Anod ka. Ning latay da maanod dun sana na. Kusog. Yung maanod ka ba? Ansa man na dyan? Kamulisod naman ka diha. Malibot sa ko dari. Ahong pamati guys, mga tubod pining na dani skilid. Washing area, so pwede rajid lagi dani magbasa-basa dari sa ugos mga laba. O sa bagay, di agari ng laba. Daghan ka jug mga agas-agas sa kadaplinan. Daghan lagi ni mga tubo dani, mga gagmay ra ning tubura pero kusog agas. Kaning dari skilid guys, na kuno dani mainim na tubig. Niinom ganis mayor ganina. Kaya rang hawa nang kuno sa grabing bugnawa, muragikan sa ref. Tugnaw! Tugnaw! Dai, sukda ko no dari daig lang ba? Tugnaw dyan sigurado ka? Ha? Tugnaw? Tugnaw oy. Ano tugnaw? Bitos kuhaan ka na nay. Tubig, inigkuhan ng tiil. Tugnaw. Nangag na daag ilong. Dili ka, kasi may nagpabugnaw ra ni. Banakan? Di na pabugnaw banakan na ni, bugnawa. Pero bugnawa dyan po guys. Grabe. Mao ni guys, ga-enjoy sila tog swimming. Ako ga-enjoy ako, ga-sightseeing ako, tanaw-tanaw sa mga kilid-kilid. So daghan din ning tubura. Na diha na pudari tapo datos katong giim na ni mayor dadto napitubod daghan man ni tubod na lamiya dari magapla-hapla kay kusagagagas ba kani guys grabe dako agro ning kahuja og giputod la Manila baon sa ning kahuja wako kaila Grabe uwang gani oy. Hamay uwang kani pure jud siya ba ila dang gi-preserve jud ag sa mga bato-bato original. Wagi sintro. Daghay tubod, tapi tubod adto. Game nang mayor mainam, napit tubod diha. Napo dari daghang tubod. Daghang tubod, John. Daghang tubod, ang gitinaw, ang gitanaw. Iktin nagway mga brief, oh. Abo sa nga maabrihan to, dato rin makailis. Patarang-tarang ra pero nang hungaw na ng mga bugdan away mga brief. Ako guys giganahan jugos lugar kay daghag kahoy bugnaw jud siya. Perfect pud siya makarelax ka ba. Anja 20 rag entrance sa imong 20 mabuong na kana nagligo-ligo pero di siguro pa jud pwede sa mga bata kay bugnaw ka adyo basig panuthon uso ba nang panuhot daris Bohol. Wa ka jud mi mudugay guys mga 30 minutes ra mi didto ning lakaw na pud mi kay muuli pa jud pud mi anja mangita pa pud mi laing kapitan. So danhi nga lugar guys padung na ni Smayana. Ganahan ka jud kumulabay daan ni ganahan mo ko magtanaw daning quarry para na perfect ni siya para mag picture pa mura pud kuno hay kag naslaing nasud. Diyan kili dani guys is laka na hadlok di pagka magkumpiyansa mag-drive daan ni og kusog-kusog ka kay liko-liko ra man ag pikas ra ba kay pwede ka matagak. So dani guys sa second quarry naa ni overlooking. Dira. Grabe ano? Para laging ka laom. Wala sa dagan ang sa libot. Overlooking badagat. Diba, ito naman ito yung buktos. Ano rin? Spring court pero falls na. Naa. Basig na yung mabuong pagmamahalan dani ha? Lating na. Basig na yung magbuong daning pagmamahalan. Kung ako nag-hodyor, yan yung maklarog lang. Tsa. Nadya mabuong daning pagmamahalan ng mga kagwangan ha? May mabubuong pagmamahalan dito. Mao na dyan. Mong giingan dyan. Dapat sugsugang dako. Ito na talaga. Mao na talaga mong pinakahihintay na pagkakataon. Kami ka ng kwento. Hi guys, arang kabi mo bitaw oh. Nada to na likoon, mas mayana na doon. Kapit ako birlooking. Dang, kumbatik kami yun ha dang. Kalisod-lisod kami na tapirwir be. Magtapirwir peng. Wah, ginilit.
Dugog imong giduda kay magkabag-o jud ka. Apin na ang pagkas-kas diha.